Buot sa Dios nga ang iyang anak nga mahimong tao nga tinuod, og ang tao nga mahimong tinuod kinahanglan mahimugso nin kalibutana in the usual human way. Pwede gud nga ipada sa Ginoong Dios ang iyang anak in a magical way. Pwede man siya nga mumando sa mga anghel sa kalangitan nga dalhon nganhi sa kalibutan ang iyang anak. Apan ang Dios mihukom nga ang iyang anak mahimong sama kanato muambit sa proseso nga atong giagian gikan sa pagbuntis hangtod sa pagkahimugso og muambit sa proseso sa pagdako sa inang-ang nga paagi. Pusa, sadyang hiukom ang Dios nga ang iyang anak ipanamkon sa mahal nga birhen. Iya pod nga gibutangan og amahan kay ang usa ka healthy nga growth sa bata kinahanglan og duha, mother and father. Healthy kay walay maka-replace sa papel sa inahan, wala po'y maka-replace sa papel sa amahan diha sa kinabuhi sa bata. Bisan pag naatay gitawag nga inatay, inahan nga tatay, kana siya is never a replacement of the role of the father. Naatay lolo, naatay uncle, naatay uban pang mga male figure sa atong panimalay, these people are never replacement of the role of a father. They can supplement but never replace. So mao na nga biyunta sa kinabuhi sa tao, aduna tay two irreplaceable persons sa kinabuhi nato. Atong nanay ug atong tatay. So mao ni ang kinabuhi. So for a healthy growth kinahanglan nga naaning duha. Busa sa dihang miuyon na ang mahal nga birhen nga iyang dawaton si Jesus diha sa iyang taguangkan, iyang amumahon, iyang pakatawhon, iyang agakon. Gitawag pod sa Dios si Señor San Jose aron nga siya mahimo nga ama-ama ni Jesus niining kalibutana. So sa pagtawag, of course sa gospel nato karon kung ikaw ang anaa sa papel ni San Jose, usa ka dako kaayo nga kasakit nga mahibaw-an nimo nga ang imong uyab na anedi ay gisabak. Sumaw na nga it was a painful experience for Joseph nga hibaw sa nga si Maria na naman say gibuntis wa pa man nagtipon og usa ka balay kay kung mingon ka og betrothal sa ilang stage sa ilang tradition, betrothal is good as married na kamo, pero dili lang una kamo mag-ipon pagpuyo og usa ka balay. Engaged sila sa usag-usa, but they are not living yet as couple. Now, kung ingon niini, masinati nato ang iyang kasakit nga tungod niini bot siyang makigbulag kang Maria sa hilom. So tanaw na unsa di ay kini si Jose. So from the word Jose, we use the letter J, O, S, E. Ang letter J nagpasabot nga Joseph is a just man. Just. Unsa man kining image of a just man. Sa ilang kultura, kung ingon ini ang mahitabo, a just man should follow what is mandated by law. Unsa may gi-mandate sa law? Kung ang imong ka-engage o ang imong uyab nga betrothed na nimo, adunay mahitabo nga kanang betrayal of trust. Ang just way is to expose the woman in public shame. And then the penalty is that woman should be stoned until she dies. So mao ni ang kanang according to the law. But mingon si Jose tao nga matarong. So tao siya nga matarong, mauntan ini ang iyang buhaton.
Pero miingon sa gospel, apan dili siya buot pakaulawan niya si Maria tubangan sa mga tao. So para kang Jose, he went beyond what is necessary and what is mandated by the law. Ang iyang pagkamatarong, iyang gipakita diha sa pagtahod sa dakong dignidad sa usa ka babay. Respecting, honoring the dignity of a woman. So kumao ni, ang iyang pagkamatarong is beyond following the law. Kundili ang iyang pagkamatarong mao di ay ang paghatag niya og dakong honor. Kay bisan pa og ang iyang hunahuna dunay lain nga lalaki si Maria mao nga nagsabak siya ahead of their living together under one roof. Apan si Jose miingon, I must honor the dignity of this woman. I should not expose her to the shame in the public. So kumao gani nga ang iyang pagkamatarong is not just living the law but going beyond what is required by the law. Mao pod ang giingon kanato sa ikadong pagbasa nga si Abraham gimatarong sa Dios not because he followed the law but because Abraham believed. Iyang mituo siya, gimatarong siya sa Dios. Na ikaduha, kanang letter O, tungod kay nagplano naman siya nga makigbulag kang Maria, ang letter O stands for obedience. Kini si Jose, abli sa dihang miadto ang anghel kaniya og miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok pagpangasawa kang Maria, kay kanang iyang gisabak, dili sama sa imong pagduda, kana siya lalang sa Espiritu Santo. Sa pagkadungog ni Jose niini, nasabtan niya ang plano sa Dios, busa gisugo siya sa anghel sa pag-ingon, inigpanganak niya, nganli siya Jesus kay luwason niya ang iyang katawhan sa ilang mga sala. So pagkahuman ni Jose sa iyang plano, nasabtan niya ang plano sa Dios ang gipadayag sa anghel, si Jose mi sunod niini. So letter O stands for obedience. Misunod siya bisan sa iyang kaugalingong kasinatian nga nasakitan siya, apan andam siya nga ang iyang human will iyang ipahiluna ubos sa divine will, aron ang kabubuton sa Dios mahipahitabo matuman niining kalibutan. Ang ikatulo, ang obedience nagpasabot og sacrifice. Letter S, sacrifice. Kay human si Jose miingon nga oo, muuyon ako. Human siya miuyon sa plano sa Dios, ang iyang sakripisyo dako kaayo. Natay gitawag sa novena ni San Jose nga 7 ka mga kasakit ni San Jose. Gikan sa pagdawat niya kang Maria hangtod sa pagkatao, ngita sila og kanang kapuy-an aron madito mapahiluna ang ilang anak, hangtod sa paglaya sa Ehipto, hangtod sa kinabuhi ni Jesus, samtang buhi pa si Jose, adunay iyang mga sakripisyo nga gihimo alang sa Ginoo. So ang letter S is a sacrifice. Then ang letter E is endurance. Si Jose milahutay, siya mipuyo sa kabubuton sa Dios hangtod sa iyang kamatayon. Mao na nga si Jose wala mutalaw sa kaakuhan nga igihatag sa Ginoo kaniya, mi-endure siya hangtod sa kamatayon niya. Busa kay nailhan si Jose nga mao ang amahan ni Jesus. Si Jesus is always identified as son of Joseph the carpenter. So mao na sa ila nga kung makita nila nga ang amahan is visible sa kinabuhi sa anak, in their tradition they always identify the son with the father. Mao na sa gospel mingon sila nga, di ba kini siya mao man si Jesus ang anak ni Jose, ang panday? So
Kung mao ini, tanaw na tong mga kaigsuunan nga kini dayng Jose aduna poy dako nga kalambigitan para sa tong panimalay. Kay ang matag usa ka nato labi na sa pamilya nato kinahanglan gayud nga adunay mubarog nga amahan. Dunay mubarog nga mahimong timaan sa kahiusa. Kay ang pamilya, ang mga kabataan nga walay tatay sa karong panahon na atong nasabtan nga usa ka impaired growth ang mahitabo sa bata kung wala diha ang tatay. Makita nato karon di ba? Kanang nganong ang usa ka anak later on lahi ang iyang sexual preference because of the absence of male figure sa pamilya. Matingata karon nga nganong daghan man ang nahimong LGBTs or nahimong mga gitawag nato nga ni opt for that sexual preference. We cannot blame them. Ngano man, because it is the result of the absentee father. It is the result of a father who is physically present but emotionally distant. It is a result of a kind of a father who is there at home, but a kind of father who is so punitive, who is so distant, who does not care of his children. So mga parokyano, mga igsuon, nganong ingon ani ang dagan, nganong matinga kita, nganong nag-anam og kadaghan sa una LGBT raman to, sunod LGBTQ, sunod LGBTQI, LGBTQIA, LGBTQIA nanapoy plus. Nganong ingon ana? Di na to na masabtan kung dili ta mutuon sa atong pamilya. Kay kaning mga butanga kinahanglan gayod ang role sa usa ka father, maramdaman ang presensya niya sa iyang mga anak. So kung kulang og nurturance sa usa ka male figure ang imong anak, asa man siya mo close. Kaya kung mag-iskuta og psychology, ang bata pag-abot og few months after birth should transfer the attachment to the father. But the father is always out. The father is there physically but always hubog. The father is there pero di magpadistorbo sa iyang anak. The father is there pero physically present man apan emotionally distant. So asa man siya musuod, dili siya makatabuk ngadto sa male figure, magpabilin siya diha sa iyang nanay. So mas na-nurture ang gitawag feminine side og na-impaired kaitan niwang ang iyang masculine side. So there is an imbalance. So we cannot blame. Do not blame your children kung doon na nabilong sila sa LGBTQ. Ingon bitaw si Santo Papa Francisco, they are good people. Embrace and love them. Ngano man, that is not their fault. It is our fault because in the family, we forget that two important people must be visible in our growth. Tatay o nanay. So sa atong balay, usually kinsa may makita sa bata, usually si nanay ragyod. Unya, ang tatay na aman tuod pero di lagi hindi mo maramdaman. So mao ni nga, let us pray for all the families, especially for the fathers, nga ang ilang presence mahimong masinati, mahimong tinuod nga presensya sa amahan nga naa sa panimalay. Panindugid ang tanan ug atong ipadayag ang atong pagtuo